Uban sa atong mga kaigsuunan nga bisan sa ilang kakulian sa panglawas, naningkamot gihapon aron manginabuhi matag adlaw. Sama niining usa ka 87 anyos nga lolo nga halos tibuok adlaw nga magbuwad sa init makapamaligya lang. Ani ang atong kwento ng Pilipino. Gikan sa alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon, halos 7 ka oras nga naglingkod daplin sa Esos Menu Street ang 80 anyos nga si Tatay Francisco Acar. Bugtong panagang niya sa init sa adlaw, mao ang iyang jacket, kaw ug payong. Permanente na siya niining maong pwesto kay maglisod naman siya pagbalhin-balhin tungod sa iyang arthritis. Say kay landong dito at ako dito. Di man mudo sa ako raw sa kanya sa kay layuan man. Adto ba sa nagsural ba nagsuro-suro dire? Adto sila balik le. Wa ko ako. Matud ni Tatay Francisco nga tungod sa iyang edad, mao na kini ang matang sa panginabuhian nga iyang masarangan. Gikan siya sa Davao City ug dinhi na nanginabuhi kay wa man siya asawa ug anak nga moatiman kaniya. Sa ginagmay niyang mga baligya, igo na siyang makapalit og bugas ug panud-an sa matag adlaw. Sa matag adlaw usab nga pagbuwad sa init nga halos 5 ka tuig na, among gipangutana si Dr. Van Baton kunong sa epekto niini sa panglawas ni Tatay Francisco. Ano tagitog og acclimatization, no? Meaning kung naanad ka na, for a normal person nga karon na na-expose na versus a person that been exposed to it for a longer period of time, ang kining bag-o lang na exposed no biskin okay ang lawas, mas dali siya maapektuhan sa epekto sa init kumpara sa tao nga naanad na. Delikado kini sa iyang panglawas, ilabi na ug may gipamati siyang mga sakit-sakit. So kani si tatay, if nani siya other comorbidities, for example, high blood siya, no, na siya taas siya ng presyon sa dugo, na siya sakit sa kasing-kasing, pwede ka nagmatrigger tungod sa init. Lisod man apan matud ni Tatay Francisco nga bisan kun nang lagom na ang iyang mga bukton ug mga kamot ug hangtod aduna pa siya'y igong mga kusog, mopadayon gihapon siya sa kinabuhi ug pagpakabuhi niining kalibutana. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.